Hey guys, it's me Lilet and my son. What's your name? Unicorn. Unicorn. Kisa ngalan. Hmm? And today we're gonna speak Bisaya. Kaya? Ha? Klaro ra? Nine. Ugoy. Ugoy! Si Daniel, he is 11 years old. And you know what? What can you say? What can you say, Daniel? Ayaw inanaging. What can you say? Hi. This is Kulitan with Daniel because it's only me and Daniel here sa house. Hoy! Okay, today, Sarah is not here. Nag-overnight si Sarah. So, it's only me. It's only me and Daniel. And do you have a girlfriend? No. Put it. Si Daniel, guys. Aliging, akong ibulgar na ko si Daniel. Si Daniel is ang mga bayi bitaw ang maninguha niya. Yeah, wala na siya girlfriend. Okay. First time. Ha? It's called a lot of crumb. Ali naging. A lot of crumb again. It's called a lot of crumb. Sibat na siya. A lot of crumb because we can speed up. Ha? Nisibat na siya kay usapang girlfriend na. Sibat na siya. Take note, sa Pinas, good. Pero to mag-18 ka, usa ka makapumuyap. And, for the first time, katong primero good pagkabalo na ko, uy, nag-uyab-uyab na yun siya. Baliks Daniel. Nag-uyab-uyab siya. Nakuyawan, nakalitan ko. Nangisog ko pagkabalo na akong nakauyab siya. But then, ako nangisog yung amahan ni palakpak. Nalipay. Na-stress ko. Okay? Wala biya tayo na nga. Kuan. San Daniel? Ha? Ako na siyang gisabot kay nagbulag na sila. So, ako siyang gisabot nga dili na siya maguyab-uyab og lain na kay enough na tong una uyab pinata uyab good. And Ginoo Daniel ayaw na naging doging. Ay, magkuan ni nanggigil ra magkuan ni halit lang gigil. Ha? Do you have a girlfriend? Ay, kukuan ko naging agay ging. Naga. Hala, ayaw ging. Si Daniel kay liwat na siya, Lolo Douglas. Hala, Daniel, ayaw lang ko. Ha? Moving ko no. Gibuli ko na siya na ako. Hoy! It's not a bully, you know? Ha? Ha? Ako siyang giingnan nga dili sa mag-uyab-uyab og usab. Uy! Okay. Naunsa. Gisabot na ko din mag-uyab-uyab. Ingon ko kung naay maninguha niya. Char. Ang ma'am. Kung naay maninguha niya, niingon ko nga
Mag-no siya. Hingna nga. Si mama di mo sugot. Hoy! Ha? Okay? Understand? Daniel, understand? Ha? Daniel? Deal? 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 What deal? Deal? No girlfriend? Give money? Deal? Deal lang ga? Amber. Deal? Yes, what? No girlfriend. Deal? Yes. Okay? Yes. Nalagay siya. Ayun! Bantay! Bantay mo niya! Bantay mo kayo! Bantay mo niya ako! Bantay mo niya! Makadungog ko nga! Nanguyab na po ko, ho! So, inani da yung feeling. Uy, inani da yung feeling. Anong, inaani da yung feeling no nga. Nga, magpinata yung anak. Uy, ka-early ba? Pero, early. Santan yan. Laga. Okay, enough na. What can you say? Bye. Ha? Bye. Bye. Bye to my subscribers and to Bye-bye. sa mga wala pa naka-subscribe din ha. Beke naman. Beke. Baka daw. Oh, sa mga wala pa nag-subscribe, subscribe na. Ha, Daniel? Yes? Yes? Yes. Okay. It's bye everyone.